Ozamis City ug Misamis Occidental ug sa magtanaw kanato karon pinaagi sa Facebook page ug YouTube channel sa AONC. Maayong adlaw. Ako si Dazil Humuatikson. This is Ozamis Today. Sa ato ang mga headlines. Dakbayan sa Ozamis nakadawat og pasidungog pinaagi sa City Social Welfare and Development Office sa nakalabay nga 6 ka bulan. Governor Waminal hinungdan sa tinuod nga pag-asenso sa lungsod sa Bonifacio. Mga residente nga nagpuyo sa giilang danger zone sa syudad sunod nga makapahimulo sa free housing program sa Asenso Ozamis Administration. Open High School Program gi-offer sa Ozamis City National High School. Mayor Andy Waminal bilib sa determinasyon sa mga membro sa ProPushi. Mag-uuma og katabang sa panimalay bisan piso walay napayran sa ospital tungod sa programang free hospitalization sa Dakbayan. Og karon ang detalye sa Ozamis Today. Dakbayan sa Ozamis nakadawat og pasidungog pinaagi sa City Social Welfare and Development Office sa nakalabay nga 6 ka bulan. Atong dawaton ang report ni Leoncio Medallo. Given this opportunity, the CSWD has received numerous recognition and awards for the past 6 months. Sulod lamang sa 6 ka bulan, ang dakbayan sa Ozamis mas naila og napasidunggan pinaagi sa mga awards nga nadawat sa City Social Welfare and Development Office. Nga gipanguluhan ni CSWD Officer Ma'am Maribik Aminyo. Ang mga plaque of recognition opisyal nga gihatag ngadto sa CSWD pinaagi sa mga sakop sa Ozamis City Council. Nga gipanguluhan ni City Vice Mayor Simplicia Bibineri o gidawat ni CSWD Officer Maribik Aminyo atol sa flag raising ceremony sa Diembre 4. Unang pasidungog nga nadawat sa CSWD Ozamis ang pag-ila sa ilang mahinungdanong kontribusyon sa kalampusan sa GTIP IGM Strong Network of Care Project during the Stronger Together, celebrating a strong network of care sa Coastal Hotel, Manila. Natungpulan sa Abril 2, 2023 o gipirmahan ni Atty. Samson Inocencio Jr. ang Regional Vice President sa OSIC Program, Asia Pacific Region International Mission. Ang ikaduhang pasidungog nga nadawat sa CSWD mo ang pagsalmot alang sa pagkampot sa Level 1 sa paspas nga paghatod sa serbisyo ug ang Outstanding Assessment Result pinaagi sa Service Delivery Capacity Assessment kon SDCE sa tuig 2022 ug ang maayong pagpaningkamot nga gihimo og walay katapusang commitment sa paghatag sa social welfare ug development services ngadto sa mga pobre ug ang kalinaw diha sa katilingban. Kini gidawat na tungpulan sa Hulyo ning tuiga pinaagi ni Regional Director Ramil F. Chamin, DSWD Region 10. Laing plaque of recognition gidawat sa PIAP Ozamis City sa gihatag nga suporta sa kalampusan sa ika-49 nga founding anniversary sa Pag-asa Youth Association of the Philippines. Uban sa tema, pagpapahalaga ng bawat kabataan sa kalusugang pangkaisipan tungo sa matiwasay na kinabukasan. Nga gipahigayon ni antong Hulyo 25 ngadto sa 28 ning tuiga. Nga dito gipahigayon sa Mindanao Civic Center Gymnasium sa Gadantubud, Lanao del Norte. Pinirmahan ni Governor Imelda Quebranza de Maporo.
Certificate of Recognition ginawat sa LGU Usamis pinaagi sa paghatag og contribution ngadto sa kalidad, epesyente og relevant nga social services sa mga constituents og pagpatuman sa mga programa og serbisyo sa DSWD, pagpaabot ngadto sa mga individual, pamilya og komunidad aron ma-enjoy og ma-improve ang kalidad sa ilang kinabuhi. Kini gidawat sa LGU Usamis atol sa first semester Social Welfare and Development Forum didto sa Cagayan de Oro City natong Hulyo 28. Pinaagi ni DSWD Regional Director Ramil F. Jamin. Ug ang kalimamaw ang Flag of Recognition alang ni Mr. Raji Gomez tungod sa iyang talagsaong panaw alang sa kalampusan ingon nga kanhi Pag-asa Youth Association of the Philippines member kon PIAP ug ang iyang walay katapusang commitment og self-improvement pagpaningkamot bisan sa mga challenges nga miabot sa iyang kinabuhi hangtod makabot ang daghang achievements. Kini nadawat niya itong Hulyo 29 sa Mindanao Civic Center sa Gadan Tubod, Lanao del Norte. Pinaagi ni Director Ramil F. Jamin, CSWD Region 10. Matud pa nga ang mga awards, recognition o appreciation nga nadawat sa LGU Usamis nakabot pinaagi sa suporta nga gihatag sa Asinso Usamis Administration ilalom sa pagdumala ni Usamis City Mayor Attorney Henry Indy Waminal Jr., mga sakop sa City Council nga gipanguluhan ni Vice Mayor Simplicia Bibeneri og mga staff sa CSWD Office. These awards of recognition and appreciation could not be realized without the support of our City Mayor Attorney Andy F. Waminal, our Vice Mayor Bebineri, our City Councilors, our energetic Mama Rivik Pica Aminio, the CSWD officer, the CSWD social workers, and of course with the CSWD staff. Again, congratulations City of Ozamis through the City Social Welfare and Development Office. Mabuhay! Padayon pag-asenso, City of Ozamis. Alang sa Ozamis Today, ako si Leoncio Medallo. Salamat Leoncio. Governor Waminal hinungdan sa tinuod nga pag-asenso sa lungsod sa Bonifacio. Aniyang maditalye. Guba nga mga kadalanan, mga mag-uuma nga nagkinahanglan sa suporta, mga pamilya nga layo sa kalambuan. Kini ang pipila lamang sa mga problema nga nakita ni Misamis Occidental Governor Henry S. Waminal, rason nga sukad pa sa pagkarepresentante ni ini sa Distrito 2 sa probinsya ug pagkahimong Deputy Speaker sulod sa siyam ka mga tuig na ningkamot ug gibubo gayud sa former District Representative ug karon Gobernador sa probinsya ang suporta sa lungsod sa Bonifacio. Infrastructure projects nga mokabat sa 3.7 bilyones pesos ang gihatag sa maong munisipalidad. Pahayag ni Governor Waminal, ingon ni ana niya kamahal ang Bonifacio ug si Mayor Samson Dumanhug, rason nga sa diha nga nasayra ni Governor Waminal ang gihimo sa nasuspende nga punong ehekutibo nga nalambigit sa mga isyu sa korupsyon. Naguol siya nga bisan sa kadako sa suporta nga iyang gihatag sa lungsod sa Bonifacio, apan mas gipili sa nahisgutan nga mayor ang hiwi nga dalan nga nakahugaw ug nakadaot sa imahe sa lungsod ug ang prinsipyo sa good governance nga mao'y tamdanan sa 5M's vision sa Misamis Occidental. Oktubre 24, 2021, sa dihang gibiyahe sa official convoy sa kanhi Deputy Speaker Governor Waminal ang lungsod sa Bonifacio aron iladlad ang grandioso nga plano ni ini nga Bonifacio Boulevard nga nagkantidad sa 430 milyones pesos nga naglikip sa mga major improvements sa infrastructure sama sa ka-fishport, flood control ug usa ka esplanade nga naghatag og nindot nga view sa Panguil Bay. Sa tibuok Distrito 2, ang mga proyekto sa kanhi Deputy Speaker naglakip sa mga water systems nga duna sa mga barangay ug bypass roads, school buildings, mga tulay, barangay multi-purpose buildings, flood control ug slope protection projects, clinics ug daghang uban pa.
ug kanhiay sukad sa paglingkod ni Governor Waminal ingon nga representante sa distrito, pasalamat ang gipaabot ug gipakita ni Mayor Dumanhog sa mga paningkamot sa kongresista nga moasenso ang iyang distrito nga gialagaran. Gani giangkon mismo sa mayor nga bilyones ug kantidad nga propiedad ang nadawat sa Bonifacio resulta sa nagkadaiyang mga proyekto nga gilihok ug gipapunduhan sa former Deputy Speaker nga naghatag dakong kalipay sa mga residente sa Bonifacio. Ilabi na ang pagpanukod sa mga karsada nga nagkonekta sa nagkalain-lain nga mga areas sa maong lungsod. Gipaklaro sa mayor nga kini nga mga karsada ilabi na kadtong anaa sa mga coastal areas ang importante alang sa mga mag-uuma kay nagpasayon kini alang kanila sa pagbiyahe sa ilang mga produkto ngadto sa merkado. Samtang nagseguro usab sa mga konsumante sa igong supply sa pagkaon. Gidugang ni Dumanhog nga si former Congressman Governor Waminal ang usab nagpaluyo sa mga paningkamot sa lungsod nga maprotektahan ang mga low-lying areas sa lugar, pinaagi sa pagpaligon sa ilang flood control mechanism. O sa social services, gipahayag ni Dumanhog nga ang working governor mihatag usab ayuda sa nagkadaiyang nanginahanglan nga mga grupo ug organisasyon sa ilang komunidad. Sama sa mga public transport drivers, vendors association ug mga disabled individuals. Sumala pa, si Governor Waminal naghimo sa Pasko sa tanan nga mas malipayon tungod sa iyang pamaskong handog program. Nagipaklaro ni Dumanhog nga ang iyang mga constituents naghulat ug nagatang gayud ni ini nga nindot kaayong inisyatibo sa pamilyang Waminal ang matag ay tuig. Iya gayud gipabati sa makatawhan ang iyang pagkamanghyatagon ug anaa siyang kasing-kasing perme ang pagpangga sa mga katawhan. Pahayag iniini ngadto kang Governor Henry nga nag-ila sa talagsaon ug itinud-anay nga pagbati ni Governor Waminal sa lokalidad nga nasakop ni Dumanhog. Gipaabot sa mayor ang iyang timos nga pasalamat nga miangkon nga ang iyang lungsod sa Bonifacio ang nakatagamtam sa bugos ug dako sa vision sa working congressman nga mapalambo ang naglisod nga kahimtang sa mga misamisnon. Congressman, salamat kaayo sa imong pagpangga, dili lang sa imong kaugalingon, kung dili sa imong panglantaw gayud sa mga katawhan. Gipangandoy gyud namo ang imong pagkatao diin manghihatagon, maluluyon ug matinabangon. Pahayag Mayor Dumanhog. Mga residente nga nagpuyo sa giilang danger zones sa syudad sunod nga makapahimulos sa free housing program sa Asenso Ozamis Administration. Atong idawato ng report ni Adoni Dicena. Plano usab nga i-resettle sa Asenso Ozamis Administration ang mga residente sa Ozamis nga anaa sa mga danger zone o delikado nga lugar sama sa daplin sa Suba ug Sapa. Nagkanayon si Mayor Indy Waminal nga ang reclamation area gihapon sa Barangay Malaubang mao'y posibleng dapit kun diin i-resettle ang mga pamilyang Uzamisnon pinaagi sa libreng pabalay sama sa napahimudsan karon sa mga miyembro sa FROPUC. Nasayod ang administrasyon nga daghan kaayong pamilyang Uzamisnon nga nag-antos sa impormal nga mga balay o nahimutang sa mga lugar nga dili angay balayan. Ang mga libreng pabalay mao'y usa sa mga programa nga iprioridad sa Asenso Ozamis Administration. Hangyo lang sa mayor ngadto sa mga pamilya nga maapektuhan og makabenepisyo sa proyekto nga sundon lang ang posibleng mga awhag sa administrasyon gumikan kay kayuhan kini sa kinatibukan. Gusto ta mo, mahimo mo, makita mo sa tibok Ozamis. Isip mga ehemplo, no? Kay dili lang naman ang kamo sa taga Malaubang ang angay ibalhin gyud nato, no? Kay pipila pa ka mga kaigsuonan nato sa tibuok syudad. Nagpuyo karon sa mga peligro. Pipila pa ang mga kaigsuonan nato nagpuyo sa mga hazard zones o sa giingon pa sa balaod mga salvage zones nga gamayng ulan, gamayng storm surge, wata kabalo unsay may tabo sa ilang gipangpuy-an, no? Ato silang ipasabot nga pag-abot sa panahon nga kita na po'y moingon sa ilaha, kamo na pod mo'y sunod balayan, pwede ba mohawa na mo sa inyohang gipiligro nga gipuy-an? Total, kami inyohang mga lideres, no, tabangan man ginanamo nilang Vice Mayor Bibi, ang atuang mga councilors, no, kang Kong Ando, kang Gov Henry o ang atuang provincial board nga mabalayan tong angay pabalhinon,
no, muhulat lang ug musabot. Kay kung muingon mi kailangan mo balhin para na sa inyong kaugalingang kaayuhan ug naglantaw mi naning kamot mi nga makahimo gyud og insaktong panimalay sa inyo ha nga ihatag namo libre, no. Alang sa Usamis Today, Adoni Desina reporting. Salamat adong ni Open High School Program gi-offer sa Usamis City National High School. Ma-report si Glenn Ray Roluna. Gisugda na sa pag-offer karon sa Usamis City National High School ang Open High School Program. Kini malipayon nga gipahibalo sa publiko ni OCNHS School Principal Lelebet Abamongga. Kini nga programa nagtumong nga mahatagan og oportunidad ang matag usa nga gusto nga mopadayon sa pag-eskwela apan sa weekdays anaa sa trabaho ug ang uban nagbantay sa ilang anak ug uban pang mga rason ug kakulian. Walay limit sa edad alang niadtong mga gusto nga mo-enroll sa Open High School Program. Sigon ni Ma'am Abamongga nga basta interesado ang usa ka individual nga mohuman sa ilang pagtungha sa high school o gusto nga mo-apil sa mong programa dili sila magduha-duha ug malipayon sila sa pagdawat niini. Dako usab kini og ikatabang kanila nga mahuman nila ang ilang pag-eskwela sa high school ug sa umaabot makahuman sa ilang kolehiyo ug makahatag og dakong bang sa ilang pamilya, labi na kung makakita sila sa umaabot o mga maayo nga trabaho. Nadto nakalabay nga Sabado gisugda na sa OCNHS ang OHS program. Din adunay 30 ka mga estudyante ang naka-enroll sa mao nga matag Sabado nga klase. Malipayon usab nga gipaambit ni OCNHS School Principal Lelebet Abamongga ang ilang pagpang-apud-apud ngadto sa mga estudyante ug pipila ka mga peraso sa papel, bond paper ug ballpen nga makatabang sa ilang pagtungha. Gi-orient usab sila sa pipila ka mga policy siya sa eskwelahan ug ang pagpaminaw ug pagtubag sa pipila ka mga pangutana ug pagpaklaro gikan sa mga estudyante. Gidasig karon ni Ma'am Lelebet Abamongga kung si kinsa man kadtong mga gusto mo enroll sa Open High School Program sa OCNHS, Junior High School ug Senior High School. Pakigkutay lamang sa Principal's Office or sa Guidance Office aron niya mao ang muhatag sa instruction o sa ilang mga gikinahanglanon. Dako ang pagpasalamat sa school principal sa OCNHS sa pagsuporta sa Asenso Usamis Administration sa ilang dakong pag-abag sa mga programa ug aktibidad sa ilang tulungaan nga nagtumong alang sa kaayuhan sa matag Usamis Nons nga nakaangkla usab sa 5M sa Asenso Misamis Occidental nga ang mga Misamis nun magpuyong malinawon, malambuon ug malipayon. Alang sa Usamis Today, kini si Glenn Ray Roluna. Salamat Glenn. Mayor Indy Waminal believe sa determinasyon sa mga miyembro sa FROPO-OC. Nibalik alang sa report si Adoni Desina. Gidayeg ni Mayor Indy Waminal ang determinasyon sa mga miyembro sa FROPO-OC aron makapahimulo sa free housing sa Asenso Usamis Administration o sa Asenso Segundo Distrito. Nagkanayon ang mayor nga dili hamay ang pag-antos sa mga miyembro gumikan kay dekada na ang milabay apan nagpadayon ang kaaktibo sa mga miyembro bisan tuod og aduna nay mga nawad-an og paglaom. Gikasubo sa mayor nga wala gayud mahatagi og dakong pagtagad sa mga nangaging administrasyon sa syudad ang mga miyembro sa FROPO-OC nga ang mahatagan og libreng pabalay gumikan kay ang mga miyembro niini tinuod gayud nga mga kabus. Dako og tinguha si Mayor Indy Waminal sa iyang administrasyon nga aduna pay mga miyembro nga mahatagan og dugang mga unit apan gumikan sa kadaghan sa mga miyembro dili madali ang pagpundo og pagtrabaho niini hinungdan nga nangayo og dispensa ang mayor nga magulat-hulat usa ang uban. No. So hinaot nga atong masabtan, atong sabton gyud ug atong ma-internalize unsa ning nakabutang sa ato ang kasabutan, sa ato ang deed of donation, no, to ensure nga ang katuyuan aning programa nga again dili lang kamo pero ang inyong pamilya, mga anak, mga apo maka puyo na malinawon, malipayon ug malambuon sa usa ka maayong panimalay mahitabo pod gyud. Kaya ba na nato? Okay, no? Yeah,
ako pud mong gusto pasalamatan, no? Kay kamo, pag atuing aging panahon nga nagsugod na ang trabaho sa Malaobang Free Housing Project, wala gyud mo palisod-lisod sa gobyerno, inyo yung gipakita ang inyong pagsalig sa gobyerno, nga in-cooperate din mo, og ing pahawa mo, ing balhin mo kadali, no, og naghulat mo, nga mahuman ang proyekto, kay ing salig mo, nga tinuod, bisan pag wala ni nabuhat pa before, mahatagan gyud mo libre nga panimalay sa inyong mga lideres. Alang sa Usamis Today, Adunay Desina reporting. Mag-uuma og katabang sa panimalay, bisan piso walay nabayran sa ospital tungod sa programang free hospitalization sa Dakbayan. Ma-report si Mary Ann Lumapas. Lain na usab nga ginang ang nakabenepisyo sa programa sa Asinso Usamis Free Hospitalization Program. Kini pinasikad sa mga programa sa Padayon Asinso Usamis Administration ubos sa pagdumala ni Mayor Attorney Henry F. Wominal Jr. Gisaysay ni Marites Magsayo, 45 years old, nga nagpuyo sa Kapukaw P, Usamis City, nga ang iyahang bana nga si Mario Magsayo, 48 years old, na confine kini sa Faith Hospital tungod sa acute respiratory failure. Tungod sa maong kahimtang sa panglawas sa iyahang bana, dili gayud malikayan nga mobati siya sa kabalaka ug kaguol tungod sa pang-adlaw-adlaw nila nga panginabuhi na adunay balatian ang ihang bana. Kidugang pa niya, usa lamang ka mag-uuma sa lubi ang ihang bana ug giabagan usab kini niya sa pagpanarbaho isip usa ka katabang sa panimalay. Ug tungod sa kalisod sa ilang panginabuhi, naglibog gayud siya og asa makapangita ug ibayad sa ilang excess bill nga mikabat sa kantidad sa 15,510.99 centavos. Maong sa unang higayon, wala gayud siya nagduha-duha sa pagduol sa Asinso Usamis Free Hospitalization Program aron makapangayo og tabang sa maong excess bill. Hangos man siya, sir, o dayon kuan. Ato unta mi sa emergency, sir, dayon ing hangyo naman gyud sa sir, di salam andapit nga ayaw ko iabot sa layo kay murag mamatay na jud ko. Din nga wa naman jud ko ilaing kuan una nga immune na lang ko dool na bitaw sa pit kana jud ko din pagali may kadunggo sa hospital, sir, ingon ni sa nurse tabang luoy na jud kay akong pasyente, sir, day muna nga ana lang jud po ko nga kung huna-huna sus kung dili ko ma-appear sa programa ni Ando Wominal unsaon na lang jud ka na ko ni nga karon nalipad jud po ko nga na-appeal day ko gahapon unta is 14,000 wala man may kagawas mo ni additional na 15,000. Salamat jud ko nga na zero balance ang mong bill ni kuan karon pa jud ko sukad first time pa jud ko mo nang magmura pa jud ko mahadlok pa maatubang daan ni wa jud po gahuna-huna, sir, kay unsa naguol na kay consent jud ko pa nang piling kay unsaon na lang jud ug napa jud ko nga akong bana mamuntana rin ang trabaho. Mapasigarbuhon gayud siya nga nagpasalamat ni Mayor Indy Wominal o sa Team Asinso Usamis Administration kay tungod sa mga maong programa sa free hospitalization o burial assistance, nahatagan gayud og kasulbaran o aduna sila maduulan sa panahon sa mga problema nila sa hospital bill. O gikalipay kaayo niya kay bisan piso, wala na siya mabayran pa tungod kay zero balance na kini pinaagi sa Asinso Usamis Free Hospitalization Program. Panimalay ra gyud akong trabaho, nagpa-helper po ko. Karon nga di na gyud sa patrabahoon, sir. Mo nang ana jud ko nga may lang jud maluoy Ginoo nga ma-appeal ko ma zero balance ko. Salamat ko ni Mayor og ni Gob og ni kuan Congressman, no? Congressman, salamat ko ni Ande Mayor Ande nga salamat ko nga appeal ko sa Asinso Wominal, Asinso Usamis. Daghang salamat. Alang sa Usamis Today, ako si Mary Ann Lumapas. Thank you, Mary Ann. Ang Usamis Today, hatod ka nato as a public service feature sa Asensa Usamis News Channel. Ubus sa pagdumala sa LG Usamis, pinaagi ni Mayor Attorney Henry Indy F. Wominal Jr.
Alang sa dugang impormasyon, please like our official Facebook pages. Kung Ando Waminal, Attorney Indy Waminal, o Asenso Ozamis News Channel. Please subscribe to the official Asenso Ozamis YouTube channel. Sa ngalan sa kinatibukang Asenso Ozamis News Channel team, Leoncio Midalio, Bernal Texon, Adoni Dicena, June Purgatorio, Ares Carpio, Kim Tangaro, Macchul Malinis, Mary Ann Lumapas, Xander Dalidog, si Glenn Ray Roluna sa Misamis News Network. Ako si Dazil Humuad Texon. Daghang salamat. Padayon Asenso Ozamis, Asenso Segundo Distrito, Asenso Misamis Occidental.